Gipahigayon ni adtong adlaw Biyernes pitsa 19 ning bulan sa Hulyo 2024 ang orientasyon sa mga tinun-an sa Northern Mindanao of Science and Technology NMSC sa Dakbayan sa Tanggob. Ang nasangpit ng mga tinun-an ang additional kini sa mga beneficiary sa One Family One Professional Program sa probinsya nga nagikan sa nagkalain-laing lugar ning lalawigan sa Misamis Occidental nga mukabat dulan sa 3,000 ka mga estudyante nga didto gipatunga sa NMSC. Ang maong kalihukan ang gitambungan mismo ni Governor Henry Wominal. Sa interview ni Vice Mayor Tito Desina sa Tanggob City, matod pa niya nga ang maong mga estudyante dito kini gipa-enroll sa NMSC sa katarungan nga usa sa mga requirements nga mamahimong university ang Northern Mindanao of Science and Technology. Ug usa sa mga requirements nga mamahimong university kinahanglan nga karon nga semester moabot og 6,000 ka mga estudyante ang NMSC. Kini ang gihingusgan ni Governor Henry Wominal tungod kay siya usab ang nag-sponsor sa maong bill nga mamahimong university ang NMSC. Orientation to siya sa mga estudyante nga beneficiaries pakibali sa beneficiaries sa program nga gihimo karon sa probinsya sa Misamis Occidental. Then ang coverage niya to Tibok Misamis Occidental to. Okay. Taga Tibok Misamis Occidental. Dayon diri pa-eskwelahon sa to sa NMSC, no? Ang rason tuyo ngano nga dire ang gipokus ni Governor Henry nga sa iyang program sa additional to sa OPOP, no? Katong One Professional One Family program. So additional to siya, almost 3,000 ka mga estudyante nga gipa-enroll gid sa NMSC tungod kay ang punto ni Governor Henry nga siya mo'y nag-sponsor sa bill nga mahimong university, no? Ang NMSC. Og din kaloy sa Ginoo hapit na. Hopefully mga 30 or 45 days from now magkaluyan ta sa Ginoo maaprobahan na gid nga mahimong university. Si Tanggob City Vice Mayor Tito Desina. Nagpasalamat si Vice Mayor Tito Desina sa kagamahanang provincial pinaagi ni Governor Henry Wominal tungod kay daghan nga taga-Tanggob ang nakapahimulo sa maong programa ug hapit na usab ma-approve ang proposed bill nga mamahimong university ang NMSC sa Tanggob City. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.